Alien Registration Project kon ARP gilusad sa Cagayan de Oro human gikumpirmar sa Bureau of Immigration nga dunay mga overstaying foreign nationals sa Northern Mindanao. Si Immigration Commission Seyfried Mison nibutiag nga mukabat sa 1 milyon na ang mga TNT o tago ng tago nga mga aliens sa Pilipinas. Sigon ni Bureau of Immigration Northern Mindanao Control Officer Florentino Deputado nga pinaagi sa ARP maihap ang actual numbers sa mga TNT tungod kay kinahanglan silang mudangop sa buhatan. Gipasalig ni Deputado ngadto sa mga langyaw nga kun magparehistro sila ubos sa Alien Registration Project, dili sila ipadeport gawas lang kung naay criminal charges. Ang proyekto nagsugod na ni adtong Oktubre 1 ug mahuman kini hangtod Setyembre 30 sa sunod tuig.